tapos na. No? Kaya mubalik na siya ngadto sa iyang amahan. Pero nag-ingon si Kristo sa iyang pagbalik ngadto sa amahan. Nagapahayag na si Kristo dili na nato makita dinhi sa kalibutan. No? Tungod kay mubalik na ganit siya. Sa Domingo atong pag-silibaron ang ascension o ang pagsakat ni Kristo balik ngadto sa iyang amahan. No? So, ang iyang physical presence wala na. No? Dinhi sa kalibutan. Natapos na ang iyang mission, pero sabi sa Ginoo, no? Adunay mupuli kaniya. No? Adunay ipadala ang iyang amahan paagi sa akong ngalan. Kung kinsa kini nga buot sa bihon ni Kristo, walay lain kundi ang Espiritu Santo. Ang ikatulong nga persona sa Trinidad. So, mao kini ang atong pagtuo nga mga Katoliko, ang doktrina sa Holy Trinity. Tulong ka persona sa usa ka Dios. Ang Dios Amahan, nga mao ang nagtimo sa kalibutan, ang Dios nga anak sa persona ni Kristo, nga mao'y ipadala sa kalibutan aron pagluwas kanato, o ang Dios Espiritu nga gipadala sa amahan o sa anak aron sa pagpadayon sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. O karon sa atong ebanghelyo atong nabatian ang obligasyon o ang misyon usab sa Espiritu Santo. So, sabi niya sa iyang mga apostoles, ulatan ninyo ang pag-abot sa Espiritu Santo. No? So, wala na ang iyang physical presence. No? Dili na makita nato si Kristo as a person din sa kalibutan, pero aduna siya ipadala. Mao ang ikatulong nga persona sa Trinidad, ang banal na Espiritu Santo. O karon sa atong ebanghelyo, gisaysay ni Kristo ang magkapilang nga papel o misyon sa banal na Espiritu Santo. Sabi niya din, siya ang magtultol kaninyo sa kamatuoran. Ang primero nga obligasyon sa